pagpadayon sa kalambuan ng atong perting gipangayo para sa kaayuhan sa tanan. Palihi, pagtukaw sa basa. Sa unang kahayag sa adlaw, sa daplin sa baybayon nga gihagkan sa hangin, mitindog ang usa ka yutang gihigugma, basa. Yuta sa asin o balot, yuta sa kawayan o kabukiran, yuta sa mga lumad nga nag-ampok sa kahoy, sa dagat, sa langit. Dinhi natawo ang mga sugilanon, dinhi gisayaw ang kasaysayan, dinhi gipaminaw ang pulso sa kinabuhi. O karon sa atubangan sa katawan, ibalik ang babaylan, aron tawgon ang mga espiritu sa kagahapon, o divisional ang kasay sa umahabot. Sa among paghalad karon, among ipasalamatan ang Ginoo, ang kinaiyahan, ug ang mga katigulangan nga nagbantay ug nagiya kanamo. Kini nga mga halad dili lamang pagkaon o butang, apan simbolo sa among pagtuo, pagpasalamat o paghangyo sa panalangin. Tanawa ang tuba nga nagikan sa kahoy sa lubi, inom sa mga katigulangan, sa mga mangingisda na mituon sa baybayon sa kaadlawon. Kini ang ilimnon sa panaghiusa, sa panaghigalaay, sa pagsaulog sa ani o kadaugan. Amang ihalad ang tuba, ilimnon sa panaghiusa, sama sa tuba nagpaambit sa panagtapok, kini simbolo sa kalinaw, panaghiusa o kalipay sa komunidad. Hinaot ang among panaghiusa magpabiling ligon o malinawan. Sa aso nga musaka madulog sa kalangitan, gidala ang mga pangandoy o ang mga pag-ampo sa katawhan. Ang tabako, simbolo sa pakikistorya sa espiritu, sa kalinaw, talik sa kalibutan, sa buhig o sa dilig makita. Among ihalad ang kinustos na tabako, ang aso niini among ipasaka, isip paghilumdon o pagrespeto sa mga katigulangan nga nauna kanamo. Hinaot nga madungog nila ang among pasalamat o among hangyo sa ilang giya o panalito. Ang manok, magbalantay sa kaadlawon, tigpahimangno sa bagong pagsugod. Sa matag tukar sa iyang tingog, nagmata ang yuta, nagmata ang paglaom. Among ihalad ang manok, simbolo sa kinabuhi o paghalad. Kini nagrepresentar sa among kahunguraw nga magpadayon ang kinabuhi nga puno sa panalangin ug sa among kahintang sa paghatag ug sakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan. Sulod sa hinabol dahon sa lubi, nagpuyo ang puso. Pagkaon sa panaw, balon sa mangingisda, o panangin sa matag panimalay. Ini simbolo sa pagkabusog, sa pag-anguma, o sa pagkinabangay sa baryo. Among ihalad ang puso. Kanon naghihibot aron magpabiling lingkod, kini simbolo sa panaghiusa sa pamilya o komunidad. Sama sa pisig na nagapos niini, hinaot nga among relasyon o panagkuban magpabiling nga lingkod o biling mabungkad.
sa mapait ug matamis nga lamig sa tsokolate. Nakahilom ang kasaysayan sa pakigbaligya, sa pag-abot sa mga barko, sa pag-ilis sa panahon. Inihanumanan na ang Pasay dili lamang yuta sa luman o dili yuta sa pakigdagko sa kalibutan. Among ihalad ang tsokolate, simbolo sa kainit sa kasing-kasing o katamis sa kinabuhi. Hinaot nga ang among panimalay mapuno sa gugma, kalipay o pag-atuman sa usang-usa. Tanawa ang kawayan o dito bisan unsang unos, muyuko apan dili mapukan. Dinhi ihimo ang balay, dinhi ihimo ang instrumento, dinhi ihimo ang kinabuhi. Ug among ihalad ang kawayan, simbolo sa kaligod o malawingon, sama sa kawayan nga nagtuyok sa hangin apan dili mabali. Hinaot na kami magpabiling ligon o mapainugon bisan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mga espiritu sa yuta o dagat, panginawa ang among awit, dawata ang among halad, sa sayaw sa babaylan, sa tibok sa tanggol, sa paghiusa sa katawan. Mata na, Pasay! Bangon na, Pasay! Padayon na, Pasay! Bugsay, Pasay! Kay ang kasaysayan, dili lamang dumagan, ini usa ka saad nga atong buhion matag tubig.